Mga sakop sa Alpha Kappa Rho kon Acro Fraternity nga nabigit sa viral video miatras pagpasaka og kaso batok sa mga pulis nga mamaltrato kanila. Ano ang exclusive report? Human makapiyansa ni adtong Martes, may pasabot sila si Paul J. Pugoy ug Danilo Taghoy Jr. mga sakop sa fraternity sa migawas nga video diin makita nga gipuspusan og karton sa mineral water ang usa ka lalaki. Giklaro nila ni Paul J. ug Danilo nga dili mineral water ang sulod sa dala nilang karton kundili mga burger nga food supply sa marshals ug kapulisan nga mo'y misecure sa youth night. Manusok og bantay ato sa nga nanibira sa akong likod sad. Basta ako rang kuan lang na feel na ko nga murag nanibira mo to na out balance ko. Nakakita sa video is kuan sa layo sa tunga kuan tungkol sa CCTV. Di sa kay maklaro nga to sa nang kuan. Ang katong nanibira sa akong likod. Matud nila ni Paul J. nga bisan pa man kung napasakaan na sila og kaso sa kapulisan, wa sila'y planong musumbalik og giha batok sa upat ka mga pulis nga mga sakop sa Station 3. Una nang gikatahong girilibuhan ang upat ka mga pulis samtang nagpadayon ang investigasyon. Mo'y tambag sa ubang mga kuan mo, especially sa mga brad na mga abogado. Pero atong pagsabado nagbasa-basa ko, nagbakter ko sa mga news. Basahan man ako ang panawagan ni Sir Aho nga mobilis siya, gusto siya kanang reconciliation. So ako nakapot nga desisyon kinsa man mi nga mo defy sa panawagan sa atong mayor. I am very thankful to both parties mga nakabot nga desisyon. Uban ni June Solon, Luan Mirondina, Balitang Besdak.